Hello mga mems, so ready na ang aking bag. Mani akong luggage. Kini akong hand carry. Tapos kiri akong bag nga sling bag. Ready na siya. Thank you Lord. Thank you. Pabalot ko muna nga memes ang aking bag. Ipabalot ko muna. How much that's 25? Plus 9, 25. 2 kilo over. Waiting for the way. So mga mems, nakapasok na kami 1:45 AM. Saka pa kami nakapasok. So 20:10 ang flight namin. Pero katugnaw, Diyos ko, nilalamig ako, my God. Nahanap natin yung ating 20G. Dito lang. This one, 20G. Here? 20? J? Till oltre 60 som bara kommer i trafik. It's 11 in the evening mga mems, September 26. Then, maulan-ulan no, Mactan International Airport. Okay naman ang biyahe. Okay siya.
Cebu, Cebu. Cebu, Cebu. Lawas. Okay guys, mag-opening ta sa new phone, Honor X9C. Mag-unbox ta. Bago pagit guys, wapay din ang open. Unang sa slide open guys. Ano siya? Unang sa Cebu. As the day winds down, set an alarm that you know will start your morning on the right note. Using the clock app from Google on Android, Spotify will start your morning with Kaan. Dagko mo yung crocs ko. Sa dagdako anak. O sige. Ano man? Negative mo to na ko. Asa di ay? Oh, sige, sige. Sige daw, kasi daw. Libo, bitaw. Balik. Ito ano, balik. Balik lang. Pero mura negative mo to na ko. Kay Mark Lister na day. Ah, Mark. Oh. Lester, Mark Joseph. Oo. $500 naman na day. Oh, nag-video nila. Kung mag-ingon. Idol oh. Garap. Tim sabaw. Ano? Hindi. Video rin. Hindi ko da. Hello mga mems, kauntag mang inasir kay wala ni squid. Wala ni kanina, kini. So kaunta. Idol. Ay, order na idol, halo-halo. Parang ng tao. Oh, asa man to? Wa di ay kay kung nay nangita nimo. Oh, di ay. Wa di ay wa. Blender. Oh, di ba nangita niya naman? Adyo sa pakitami. Salip di sa salip di. Tu nakita na. Diyan ang lingkod. Dili. Di man smik-mik ko sunong mando man na. Mando.
Wala, unan na.